Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Agosto 1, tuig 2022. Sabas na naandan matag Lunes, among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal ug mukatlo sa kay pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot kami sa mga butang na may labot ang lungsod. Among basahon ninyong mga text messages kay parangat nga ating tuluman noon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny Dalo Santos, Rabakal, Sabas na naandan. Kabanato atong partner batag buntag, Konsehal Maluwano Inokando Taban. Cons may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong sugdan una atong programa pinaagis pagpadangat sa ato ang latest weather update. Di kasi pag-asa magtan si Jomar Clarino. Good morning. Yes, good morning sa tanan og sa atong tanan tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Wala tagi monitor na LPA sulod sa atong PAR og kining habagat southwest monsoon paday nakaapekto sa tibuok sa nasod. Atong weather conditions sa Central Visayas, lakip na ang eastern part of Visayas, makasinati na panagsama panganoron nga ito na sa medyo madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kining mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta magi-issue ng mga thunderstorm advisories. Hining ito na sa kasarangan ng hangin masinati sa Visayas ug ang kadagatan malinawon nga ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 25 to 32 degrees Celsius, adlami silang kanina alas 5:33 sa buntag, mosalop alas 6:08 sa hapon. Ang dagat mutaob sa alas 12:53 sa hapon ug muhunas alas 7:46 sa gabi. Philippine Standard Time alas 7:53 karong buntag, gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas. DOST Jomar Clarino. Dagang salamat Sir Jomar Clarino ug may buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon aritas tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Cebu City and Megawide Inc. Supplemental MOA Carbon Public Market Modernization. Sa Super Balita sa Sunstar, 9 anyos nga PWD na paig na apil pagkasunog sa balay sa Compostela. Sa The Freeman, Rama to revisit original route Cebu Bus Rapid Transit or BRT project. Sa Banat News, sa The Freeman, batang PWD patay sa sunog na trap nag-overheat nga ceiling fan gidudahan. Sa Philippine Daily Inquirer, Fidel V. Ramos, 94, stabilizer in chief. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Di siya kumutuog na Ginoo. Ato na pod Ginoo. Pero magulo ng bata na.
Mangita lagi ni gatas. Ang mga tao, wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mo iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Maayong! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahon ka nga, ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. Ani aking nga ito ang mga pag-isgot-isgot sa mga butang nga may labutang lungsod. Ani aking updates mga higala sa linog dito sa Northern Luzon. Ang PVOLs nitala na og 1,071 aftershocks human sa magnitude 7 nga linog sa lalawigan sa Abra niadtong Miyerkules. Ang aftershocks doon ay gikusgon na 1.5 ngadto sa 5 magnitude. Ang Department of Interior and Local Government biawag sa local chief executives sa Northern Luzon sa pagmonitor silang dapit bahin sa aftershocks o sa samang hitabo nga dakong hulga sa kaluwasan sa katawhan. Ang LGUs in the hard-hit areas of Ilocos Region, Cagayan Valley, and the Cordillera Administrative Region are on top of the situation o magpadayon sila sa pag-respond sa mga panginhanglan sa mga mulupyo. Matod ni DILG Secretary Penher Abalos Jr. Sa sayo pa, si PVOLC's Director Renato Solidum ni awhag sa publiko sa paglikay sa landslide-prone areas aron pagpanagang sa resultas aftershocks nga gipaabot pipila ka adlaw human sa linog. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC nagkanayon nga 48.3 milyones ka pesos nga kantidad sa infrastructure lakip sa kadalanan, taytayan, mga tunghaan o government o private facilities ang nadaot sa regions 1, 3 sa Central Luzon, kining 1 Ilocos, 3 Central Luzon, sa Cordillera Administrative Region kung kasaksakar o sa National Capital Region. Ang naapektuhan nga kabalayan ni inikabat og 1,583 din 1,535 ang nadaot og 48 ang nagguba. Unom ka mga tao nga ang namatay tungod sa linog samtang upat o daghan pa ang gikataho na missing o naangol. Ang Department of Education nagkanayon na daghang tunghaan ang nadaot sa linog sa Abra nga niabot og 164. Suma sa DepEd dunay kinatibuk-ang 9,539 ka mga tunghaan sa 58 ka divisions ang apektado ug ang upat gigamit nga evacuation center sa mga munupyo. Dugang sa ahensya 228.5 milyones pesos ang gikinahanglan sa pag-ayo sa mga tunghaan lakip na labi na sa Cordillera ug Ilocos provinces. Ang DepEd dilatid sa pag-abri sa school year 2022-2023 sa Agosto 22.
si DepEd Chairperson Michael Poa nagkanayon na tukiun pa sa ahensya bahin sa pagsugod sa klase sa apektadong dapit sa Ilinog. Unya, doon natin nakuha nga kasayuran nga sa Ilocos region, doon ay nahitabo nga linog nga 5 magnitude 5 o dili ito aftershock, lain gito nga linog sumapa sa Vivolx. Cons? Yes, so I don't think anytime soon mahuman panig sayo no kining ilahang problems kay too many aftershocks. So let's continue to pray for our brothers and sisters in that area. Pinood na. Okay, atong ipahibaw, although kagahapon na paniog naman ni Maayong na namatay si kanhi Presidente Fidel V. Ramos sa edad nga 94 sa Makati Medical Center kagahapon. Base sa taho, si FBR, umaniyang angga kon acronym, namatay sa Coronavirus Disease 2019 kung COVID-19 infection. Ang Philippine National Police iparayag sa kasubo sa kamatayon ni Ramos ang ika-12 nga presidente sa Pilipinas gikan sa 1992 ngadto 1998. Si Ramos nakasilbi isip hepe sa kanhi Philippine Constabulary, yung Vice Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines sa administrasyon aning Presidente Ferdinand Marcos Sr. og Corazon Aquino. Graduate siya sa Amerika sa kalibot sa West Point o usa kini sa duty ra kay nato nga mga sundao nga mi-graduate sa West Point. Muna ang atong latest cons nga kasayuran COVID gud gapon wa hinuntang kaibawog na bakunahan manigwa kon so amo ni ka report no. Yeah, ang akong nabasahan gahapon was just mention of him dying because of COVID complications, but most probably also dakog factor ang yang edad, no? Because he was already 94 years old. So Ramos is remembered by many, not only just being a former president, but also because even before his presidency, he was already a celebrated military official, a politician, and also considered to be an EDSA hero tungod sa iyang crucial role in restoring democracy sa Pilipinas atol sa 1986 People Power Revolution. Atol sa iyang presidency usab, it was during his time that the government and the Moro National Liberation Front, kon MNLF, nagpinirmahay kinig peace agreement in 1997 together with MNLF Chair Nur Miswari. Ramos was awarded the coveted 1997 UNESCO Peace Prize, which was a first for Asians. Iyang asawa mao si Ming Amelita Ramos ug duna sila 5 ka mga anak. Si Ramos has also often been credited for resuscitating the economy back to a desirable growth path and allowing the country to rid itself of the shameful reputation as the sick man of Asia. When the financial crisis of 1997 led many emerging economies in the region to the brink of collapse, foreign lenders and investment analysts predicted that the Philippines is likely to turn the corner earlier than its peers. Much of the credit for such optimism went to President Ramos, who stood out for successfully reviving the economy that was severely weakened by several coup attempts and political instability during the final years of the Aquino presidency. That's right. Tinood na. During the Aquino presidency, napugna niya ang mga coup plotters to take over Malacanang, and not only during the time of Cory, but also even during the time of Gloria Macapagal Arroyo. Katong sila si grupo nilang ERAP, murag gusto nga mo-storm sa Malacanang and take over the place, but because of Ramos's stand behind Macapagal Arroyo, wa mahinayon ang mao nga kalihukan. So, inilaki ni siya ug we lost a hero. Yes. So he, as you mentioned earlier, he was one of those few nga ni-graduar no, sa U.S. Military Academy in West Point, New York in 1950. But he also attended graduate school at the University of Illinois where he was awarded a master's in civil engineering in 1951. He also held a master's in business administration
from Ateneo de Manila and a Master's in National Security Administration from the National Defense College. After returning to the Philippines, he also entered the Philippine Army and served in the Korean and Vietnam Wars. In 1968, he was named the Presidential Assistant on Military Affairs, and in 1970 assumed command of the 3rd Infantry Brigade of the Philippine Army. A year later, he was appointed Deputy Chief of Staff for Home Defense of the Armed Forces of the Philippines. In 1972, he was appointed also Chief of the Philippine Constabulary or PC sa iyahang igagaw, then President Ferdinand Marcos. Ramos was among those responsible for enforcing the imposition of martial law by Marcos, as the constabulary arrested thousands of political dissidents. In 1981, he became Vice Chief of Staff of the IFP. Yes. Muna siya during the time of Marcos noon, he did not, get the highest position sa Philippine Military Academy, sa Philippine Military, na mao ang pagka DND Chief Gudunta. Kay siya Vice Chief of Staff raman gani siya. Dili yun siya mo Chief of Staff, kay ang gibutang dito ni Presidente Marcos dili man gani PMA graduate nga si who is this? General Fabian Ver. Yeah, but he became AFP chief man sa panahon ni Presidente Aquino from 1986 to 1988, and the Secretary of National Defense from 88 to 91. Mao na to imong giingon nga daghan siya mga napugnan nga mga military coup attempts batok sa gobyerno. He was also elected president in 1992 at the age of 64. Ug sa iyang unom ka tuig nga termino hangtod 1998, he was able to restore stability and most importantly, na-attributed sab niya ang economic growth. Apan isip presidente, he also faced 3 Senate Blue Ribbon investigations on the alleged corruption in the Centennial Expo in Clark, funding for the rehabilitation of Smoky Mountain, and the purchase and sale of the country's power plants. He was cleared of any irregularities in the deals. After that, he also served as member of the National Security Council during the administrations of President Joseph Estrada and President Gloria Macapagal Arroyo. He was also appointed Special Ambassador by Macapagal Arroyo. In 2016, atol usab sa Philippines' historic victory in the United Nations-backed Arbitral Tribunal in The Hague, Ramos accepted the post as former President Duterte's special envoy to China. He resigned from the post months later after criticizing Duterte and his cabinet in a series of strongly worded opinion pieces in a Manila broadsheet. Sa iyang pagkamatay, iyasang gitumbok sa kadaghanan that he left a colorful legacy for the Philippines, our country's history. That's right. Pariente ni sila ni ading Ferdinand Marcos Sr., Papa ni Bongbong. Okay, and during that time, during the administration of Marcos, it was supposed to be, or it was expected na si Fidel Ramos would be the Chief of Staff. Pero wag yun na siya mahimong Chief of Staff, na second fiddle lang siya ni Fabian Ver. Anyway, unsa pa may iya na imong presidente nakupot na niya ang tanan niyang gusto o maingon nato nga natuman ang iyang tanan nga mga maingon lang nato nakibaw uban niyang pangandoy sa iyahang supposed to be pagka Fidel Ramos nga usa ka military man. Arita sa usa ka kuan sa usa ka patay sa pero bata ni nasunog 9 anyos, batang babae. Luwi kayo kay PWD ni, person with disability. Naapil ni siya pagkasunog silang bahay sa Purok Banga, Barangay Bagal Malungsod, Compostela, niadtong Sabado. Si Staff Sergeant Daryl Rondina, investigador sa Compostela Police Station, niila sa biktima nga si Kennerich Soto, kinsa gibilin sa inahan sa lawak sa bahay nga niulbo sa sunog. Matod ni Rondina, ang inahan sa bata ni adtos bahay siyang igagaw nga 50 metros ang gilayon aron naligo uban sa iyang laing duha ka mga anak.
dugang sa pulis ang inahan ni Angkon nga kumpiyansa nga ang biktima nga kamaguwangan niya nga anak magpuyo lang hinungdan nga iyang gibilin. Ang paig nga lawas sa bata nakaplagad sa lawak kuman gideklarar nga kontrolado na ang kayo sa pagka alas 11:20 sa buntag suma ni Rondida. Si Andy Anthony Viloria, Fire Officer 2 sa Bureau of Fire and Protection sa Compostela, nagkarayon nga ang sunog giisa sa unang alarm sa alas 10:50 sa buntag ug ang nasubay nga electrical short circuit ang hinungdan nga sa pag-ulbos kayo. Sa mong initial nga investigasyon, ang ila rang gigamit nga extension wire nga substandard pagyod Y outlet og posible nga ni overload ni sa daghan nga pagsaksak mo ni kalisod na kons basta doon na kay outlet niya daghang sa kanan niya mapuno sa nimog saksak ni buto tungod sa kabugat. Ibarabara sa kabubiruhan nga ang danyos mga 20,000 pesos samtang wala ing bahay nga napiktuhan. Si Ken Rich giulagway sa mga silingan nga hyperactive tungod sa iyang kondisyon. Iyang nakita nga kanunay maglibot-libot kinis kabalayan sa silingan. Ang amahan ug bata nagtrabaho sa usa ka pabrika ug ang inahan naas panimay nagatiman sa mga bata. So makalakaw din ni unta siya kons. Nababoy lang yung tingalan ni Sud silang bay. Mauna, mga higala nga ito na ipos nga kasayuran. Ari kita sa mga bugat-bugat ka mga balita. Arita sa giingon nga saad ni Mayor Mike Rama. Iyang nakita nga daghan kuno kayo sa mga daplin-daplins kadalanan nga doon na na'y daghan na mi-encroach na miabot na ang mga structures, ang mga bahay, ang mga tindahan sa kadalanan. Ug siya nagkadayon nga maghimo siya og massive clearing operations and recovery of sidewalk. Si Rama misugilon sa The Freeman kagahapon na mo-issue siyang executive order concerning the matter. It will be covered by executive order on the massive, aggressive movement towards the biggest recovery, that is the recovery of the sidewalk. This came after Rama's series of walkthrough in different barangays, including Calamba, San Nicolas Proper, Pasil, and Ermita. Suma sa report, gikan sa City's Public Information Office, uban sa mayor sa ihang walkthroughs, mga representante gikan sa probe, Market Operations Division, Parks and Playgrounds Commission, Cebu City Environment and Natural Resources, Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office, Cebu City Police Office, as well as representatives gikan sa Cebu Cordova Link Expressway. By doing the walkthrough, si Rama nagkarayon that what he had promised was not just a campaign strategy, but an earnest desire to see for himself the real situation on the ground. Hindot ng nini da. Nindot kayo ng nini. At ipadayon mga higala balita. Unya, tamang komentaryo. Ang atong i-recover ang setback sa daan, dapat naag yung sidewalk. Mauna, this is a huge responsibility. Dili ta mo reclaim pero atong i-reclaim kung kaon pagbalik ang sidewalk aron atong i-reclaim ang setback. Suma ni Rama, but niya ang mga sidewalk to be recovered for the people to be safe while walking on the streets. Do not take clear direction. Singapore like Cebu City. But we have to emphasize order and most of all authority. The rule of law has to be respected. Sa karon one-third mana siya, white out the whole sidewalk, ingon man siya ang buhato nato. Along with the mayor also instructed concerned departments
to address street lighting and the drainage systems in barangay as well as spaghetti wires in different areas. Gaya na ni. Sige pa man na sila og trabaho. Ako lang nang i-check up. Ako nang arigluhon unya magsigiban ko og agya ng lugara tuliron ang hiwi, limpyuhan ang hugaw, wag tango ng baho, hanayo ng gubot. Pumaning iya. Ang mga utangan sa City Hall nito. Samtang si Rama, ang iyang asawa, si Malu, on the other hand, may emphasize nga way labot sa tanan nga aksyon taken by the city government, ang parents also have a role to play in achieving Singapore-like city. Wow! Masabi, naada ni City Hall yung asawa ko? I don't know, sir. Na may baruganan. The First Lady of Cebu City said, ang mga ginikanan should instill discipline in all members of the household, especially their children. Kung di nato kung dili nato mo implement og rules sa bata, di po na i-follow sa mga bata o sa mga tao ang nakita sa atong palibot. Like kung di mo stricto pag segregate basura, magpataka lang gyapon sila glabay. Along with this is the First Lady of Cebu's hope that fellow parents like her and Rama would be a good influence to others. Kung ato nang i-implement sa atong balay o sa atong barangay o sa naisundon sa uban, inspirasyon ta sa bang mga tao na ay nakakita nato sa atong balay, ma-inspired po suma ni Malu. Wow! Pindot nila kay na First Lady nga pura og apil-apil na og maniwa sa apil alang mahimong Singapore ang Cebu City. Dili day, pero okay ram ka na, sir. Dili na pwede mo appeal po ang First Lady, sir. Di ba part man na siya sa kuwan? Og tagaan og kuwan, og tagaan og pwesto. So need pero siya dili, tagaan. at least magkaunghong man na siya. Okay. Pero no need nga na ipwesto siya, sir. Og paralitag, wa ka, di na lang, mura banggod og murag nag-set up sa kagpalisi mo ba. But anyway, okay kayo. There's nothing wrong with that para nako. No? I don't know. May question na. Pero atuan ni Nikons mo ni. Kung tinuod man nga ato nang i-reclaim, atong ibalik ang 3-meter easement. Mobile easement cons, 3 meters. Okay? Gikan sa tampi sa mga baybayon, mga sapa, 3 meters to the left, 3 meters to the right. That means, sa pikas tampi, 3 meters, sa pikas pod, 3 meters. Sa daan, ato lang ang i-kuan cons, kiridiring sa SM. Gikan ka sa SM cons, maglakaw ka, padong diri simbahan sa Mabolo. Kana dihan dapita cons, kung gikan ka sa SM, kanang right side. Puros na mga tindahan diya, hapitanan, ug pagkaon. Unya ang mga tao kon sa ana naman sa agis tunga dan. Unsa man na? Tagtuma na sa easement uwa. Sukad pa kaniadto kon sa ihang ang DILG. Kuha naman ikon sa DILG kanito, di ba? Doon na may daghang kayong mga rag kaamat og sumbong kay wa magatuman. Atong istrikto kayo nga ibalik ng kuan, ibalik nato ang kadalanan sa katauhan. O ang ato ang kuan, ang ato ang mga parking, ug sa parang uban diha, mga easement sa mga barangay, daghang kay itong ipangguba. Pero wa man gyud tanan. Karon balik na sa tanan ini easement. So, ang gipaabot ng katauhan, ug mao nang kalakiha ay nanan sa mga barangay. Well, anyway, kinahanglan sad. Pero kalagong mga yun yan nga kanang mga barangay, ang karaghanan diha ang malapas dera cons, kada manggong mga daprin sapa og sa main thoroughfare, no, sa main road. Pero og panalitag arig yung kadere sa commercial districts. I'm talking about there is Mabolo, Colon, og sa mga Magallanes,
kalamang yun na anak ko, murag ni surrender na mga ito katuwang, murag si Gordon, ini mga, murag lisod-lisod ng gubo diha, napita, managay-dugay na, kay, ang tag-iya ba ni anak, ako ang raba, katong gihiskutan to ng gaysano. Dili to si Guardo ay si Carillo to, imuha tong idol, nga mo'y nag-head karon sa disaster. Oh. Kunya, muna yun nga, murag lisod-lisod, so therefore, happy na nadaan. So, kanang mga yun na anak mo ato kanang conspicuous kay place in a commercial area nga ianan jud daghan kay mga tao. Kanang sa mga barangay akong balikon, ang kadaghanan niya ng violation is kada yung doctrine sa sapa. Kay ang easement ang uban gani magtukod ay babaw na sapa. But kanang mga kadalanan may ba naglandaan diha mo sailog yun ang gamay. Pero og panalitag arika sa arika sa mga commercial districts, mga dagko ganang tindahan nimong kontra diha. Be oja, og gusto kag sample sa First Lady nga atong sampulan, kanang sample nga dinagko di na to kini mga bintos man itong sample. Kanang mga dagko atong ato lang pabanggaan di at bulldozer. Tanaw na to. Kay, mo man, grabe magkaya na diha. Grabe kayo. Kinilang lagi dapit na SM. Kanang agianan diha kon. Apit na lang maligsan ng mga tao. Tungkol diyan, naman maagis dan. Ambot og kadiparar ba ka diha? Oo, kabantay, sir. Ako yung mga nabantayan diha, mga area, mga karinderya, but I'm not sure what particular kuan ang sa likod ra kung kanang karinderya. Kanang mga karinderya, anha man moagi mga tao diha kon. Maglakaw from and to SM and diyan ng Dapita. Kunya, wa man, ang daghan mga busy mga mga sakyanan diha. Abi atong lang hoton, di lang ta mo judge dayon. Atong hoton, bason pa kay Singapore. Atong hoton kay nindot ang Singapore ta. Di ba, Cons? Yes. Balik sa ta. Balik ta mas pila ka pahinamdom. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Aray sa Hello Cebu, may Buntag Pinoy. Ang ato ang napili nga number 1 senator kon. Murag daghan kayong nanaway. Akong giingon nga ang inyo man ang sawayon nga kamuro mo siya nagbutar niya na. Di mo na number 1 ug wa na butar mas daghan nga mga butante kaysa uban nga mga senador o ubang mga kandidato. So siya ay number 1. Tungod kay tungod kay siyang kapopular. Pero mauna ni ron kay atong nanahibawan kay Premier Gurato tawa pa ning magsugod ang 19th Congress, wa pa maabli ng Senado. Ningo man siya kanadto nga gusto siya magdebate kuno tinagalog nga itong debate. I thought nga nationalistic lang yun siya, gusto lang yun nga kuhan kay mga siya, di ba ta Amerikano, ano mag-English man ta? I thought yun niya na. Pero si Lito Lapid ganito, di ba saan mag-English, mag-tinagalog man? Pero mas grabe ning iyaha karon tungod kay nireklamo gid siya nga di siya kasabot. Labi na og magdebate sa halls of Congress, magdebate niya paspas ang sulti andi ko siya kasabot iyahan niya. Iyahan ning kaugalingon nga pangangkon kung mag-debate in English. So mo nang iya nga mainta kuno maghinay lang sila kay paspasay man na. Labi na gyud og kanang duna na mga emphasis on certain sa balaod nun nga ilahang gusto nga i-impart. Muna na. So, ningon siya, nahirapan ako pag i-Englishin na. Medyo pwede dahan-dahan lang, hinahinaya lang kuno ninyo. Ganon, kaya mahalaga yung journal. Suwat mo na journal, basahon ko niya ang journal. Kanang journal mahigala. O dyan, imong babasa ko ba ng debate? Usually the next day. Yeah. So, mauna nga ang bilang sa journal, doon na siya mga lisod nga mga words nga di siya kasabot. Kunang iyang ipa-interpret sa iyang uban nga mga takop. Mauna nga it was like, could we slow it down? So that's why ang journal is so valuable para niya. Nakatunga nga ako, tanggo-tanggo, bukas bababasa ko sa journal. I just try to listen and just nod. Tomorrow I will read it in the journal. Maunay daghag ni circulate last week. Di na siya tanggo-tanggo sir, tango-tango, tando-tando. Kuno siya sir ba? Tango-tango di. Kasunod adlaw sa journal na lang kuno siya mo. Tando-tando. Ningon siya at last week na nga session, ningon siya mo siya nakalitan ba pag first niya nga tambong sa session, niya pinaspasig English na gyud kuno yung ubang mga words matud niya nga mag-need gyud kuno ka og dictionary kuno kay mga lawom na siguro kayo. Ingon siya nga dimta mga Amerikano nga magsigitag in English siguro kung Amerikano sige andam ko makigdebate pero nga Tagalog man ta di mag-Tagalog ta mo yung gingon. But then again being a Cebuano
dili kaayo ko 100% mo agree niya, sir, because remember nabiya tay Teban Daan, the late, Teban Daan nga mo effort in town ug kanang understand, and can even relate accordingly to the members of the provincial board. So para nako it's the same, no? And because before sa ni Lansar, kibaw sa nga mo na expected. Legislative man ta, legislators man ta, mugama man tag balaod, dili man ta mayor nga executive ta nga adto gyud tas mga tao. Ang main job baya as senador is muhimo og balaod mo debate ngadto sa halls of the Senate, di ba? Sa imong mga kauban nga senador. So I don't think sad nga kuan maingon tag kamo na adjust din ha kay di siya kasabot. Hindi sad siguro pwede, sir, di ba? Dili, una man ay gagamit ever since, no? Well, na ay magtinagalog. Kato si Manny Pacquiao sa magtinagalog man. Yes. Pero at least si Manny Pacquiao naninguha gyud nga magka-studio. No? Nagka-studio, primero kuan siya, private tutor, hantun eskwela gyud. Si Lito Lapid wa may reklamo. Magtinagalog siya. Si Kuan, Bong Revilla, gamay raman siya naggrado sa Bong Revilla, pero maayong may English, Bong Revilla. Ang atuwa lang, kabaw man mo, ikaw, senador, kabaw man ka nga maunay medium of, medium diha sa Senado nga mag-in-English, mahimo magtinagalog, pero wa ka ingna nga, tungod kay di ka sabot, pag tinagalogon ni mo tanan, pwede kang ikaw magtinagalog. Pero dili nimo mapugos ng uban de mga senador nga pasulti og tinagalog tungod kay di ka kasabot. In the first place, mahibaw man ka nga mo nay medium diha, mo nay gigamit nga linggo diha nga man nga ni Lansar man kag senador. Unya di ra man lalim ng imong pwesto ang imong Committee on Constitutional Amendment. Kilaliman ka ng constitutional amendments. Kanang mga balaod na mga laglum, kaya ng mga balaod na imong istoryahan, ang mga terminos balaod ba, doon na pa yung mga Latin gani diya. Isod gayo. Unya, saan man na? Karon, pa mo, nagdugo, ni mong dunggan, pinaminaw sa mga in-English, labi na ko nung magpaspas. Hindi naman lahat, hindi ko naiintindihan. Kasabot man ko nung suban. Pero karon ang kunong lawom na kaya magamit na siyang dictionary. Una na ron. So, para nako, this being the case, nga ni angko naman gyud ka nga maglisod ay ka. Unya og padaglitan magpadayon ka niya ng imong committee, inigpresentar nimo diha og whatever amendments nga imong ipresentar. Unya ikuan man gyud ka, do na may mga mangutana, ligis-ligison man gyud ka ng uban. Unya di man na nimo pugos nga pag tinagalog lang. Ligis-ligison man dyan, laong kang in-English, basiho, mingon ka, pasultiyon, mingon ka, kaniyot lang, kuha na kong dictionary. I think this early, you have to surrender that committee and just be a member, no, or a co-chairman of a committee. Kay, murag, I'm sorry to tell you this, we are paying you 400,000 a month. 400,000 a month is more than 10,000 a day. That's more than 11,000 a day. That's 12,000 plus a day kada adlaw. Unya, muna imong buhaton. Yeah, as committee chairman, doon na po mo yung mga allowances diha, doon na po mo yung mga personnel, doon na pa laing opisina, usahay nga ibutan. Unya, muna lang imuha. Karon pa mo kung nga na-reklamo, si Lito Lapid o aman mo reklamo, di ba man si Lito Lapid nga maglisod sa siya ng mag-in-English, pero wala na siyang reklamo kung nga din siya kasabot. Manny Pacquiao, di ba na mo magkuhan when he started. Pero mo lang yun na, effort na nimo. Kaya adto pa unta, nga, kung na mo na Lansar kag senador, nagpatuno unta kag in-English. Eskwela ng takang tarong, di ba nagpa-tutor ka? Kay uwaw, in the first place, uwaw paminahon sa tagagawas. Ikaduha, number one, pagod ka. Mapilmig ka uwaw, mga bugo, mga Pilipino, tarawa na ilang ipiling number one nga senador. Apil, taniana.
muna na abot unsa may angay buhaton ni Robin Padilla kon. Oh, kabaw na sa siya na sir, na artista ba na siya, magtuon ba na siyang script. So mag-cut on siya. Pag-download anang app, libre naman na senador. Na may dictionary diha nga masud sa imuhang cellphone, you can look at it anytime. Apel pang pronunciation dito, aron dili ka wag problema. Tinood na ato ka ko maglison ko tungkol sa Google mo tagan mo ko dito. Yeah, but naagyud siya ikuan sir. Merriam-Webster nga dictionary nga app. Nga adto ka makakita at least legit ba kay sometimes when you search on Google there are some sources nga lain-lain ang ilahang interpretation. Pero kuan ay tinuod na sir, that's a huge challenge kay imong chairmanship. Maintag nato'y committee on silence. Pwede ra ka, minaw ra gyud ka dito de. Gyud ka kinahanglan makigdebate but senador masagod na imong gilansaran, di ba? So mura manggog mo nyag moingon tag mo prefer kag Tagalog. Remember, naam say uban din ang membro nga Bisaya. Nganong di masad Bisaya? Kung ako sad, samot na mo din mo magkasinabot din ha. Kaya ang uban po dili makasabot sa whatever language you will be using. Lain-lain ba ya, sir? Huwag ka ng mga gigikanan, kabaw na ka sa Pilipinas. So if you insist, then, pero di ba, English is considered mangyud nga regular language ang gigamit diya sa Senado? Ug sa uban pang mga hagbay pa. Diba ano siya ni anadaan? Kanadto pa, gamay pa siya, kadungog na siya ng mga debate diha. Ako lagi balikon ako. Di na ko igsapayan na magtinagalog ka. Besan, unsa ng tinagalog, bisag magkapangpangan ka pa diha. Besan, pag unsang klasiha sa Tagalog or dialect imong gamiton o dili language imong gamito diha. Way kaso. But, ayaw pugsa ng uban, tungod kay di ka kamao in English, nga dili pa in Englishon. Di mo na mao. Pero, on the other hand, that's a good... That's also madugay a good answer. challenge. Diya, muna na gigamit ng linggo diya sa kwan, diya sa Senado. Unya, karon, unsa man, si Presidente Duterte, si Presidente Marcos, nigo na nga, ang language of instruction na to, kinahanglan nga kwan, kinahanglan, ang medium kinahanglan English o national language or about local dialect by pasabot nila ana. Basta dahil English. Although daghan kayong misabay ni ana, labi ng mga walhon, yung anong taong mga English ta nga mauna na gusto sa presidente, mauna gusto sa vice presidente, ang secretary sa Department of Education. So, they want to start young in English. Kaya suma pa, si Presidente Marcos ay hagaling sona nga kining in English, kining mga Pilipino, dali nga nakasunod og trabaho bisan sa mga foreign companies because ang mga Pilipino maayo mangin English. Nya, ako naminaw man tingali si Padilla dato natural tambong gito siya dato sona pag-ingon tiyan ng Marcos nga kuan ang mga Pilipino maayo mangin English purag sumbalik nga yung lingkuranan si kuan si Robin Padilla nato kay mingon siya wa ko'y labot. So, mo na. Tungod kay ikaw doon ay problema, pagtuon og kanus akabakaton imuha na ng problema. There are 24 hours a day pag-hire og kuan kanang imuhang magtutudlo nga mutudlo nimo og in English og ingon mo sa whatever na imong gikinahanglan sa paghibo niya ng balaod. Dili nimo kay ang mga tao, ang mga senador na hinoon mo imong lisod-lisuron nga hindi mo pa inlison doon kay di kakasabot. Mga niguwa na hinoon ni kon murag mauaw nag-appeal na mga ni butar ni Robin Padilla. Yung nawa na inyo, na problema na inyong butaran. Pero kung sige nagtuo, number one siya ko, no? Tungod ba siya ang pag-artista kung yung nakapa number one or contributory there might be other
things nga no number one yun. Lang. Anyway, si Mayor Rama, nagkanayon, naiya ko nung dadpon nga kang bagong Transportation Secretary Jaime Bautista. Ang iyang wish na i-revisit ang original route sa bus rapid transit kung BRT project din Sunod Subo. Dugay na kayo ni. Taghan na kayong kausaban ini mo nang nadugay ng samot niya balik sa original route. I will be including that in my talk when I get in touch with the Secretary of DOTR, Jaime Bautista. A new beginning. Then refreshing and discussing anew, Rama said, referring to the start of a new leadership following the 2022 elections, including his first term as mayor. Based on the 2021 report sa Department of Transportation, CEBU BRT project is supposed to have a 21.58 kilometers corridor route with 16 kilometers of segregated bus lanes from Bulacau to Ayala Center Mall along Natalio Bacalso Avenue, Many Boulevard, and Escario Street. A 6-kilometer stretch of his priority lanes through earthquake station, curbside stations and junctions will allow BRT buses to reach Talamban along Governor M. Cuenco Avenue. Doon ay mga studies na gihimo sa Silas DOTR Secretary Art Tugan and the group. May tungod din di sa kumutuo nga ang katong kausaban tungod dos politika or doon na ba'y gusto nga mo internet to nga whatever for whatever reason. But nadugay ning samot because of kining mga change of design ug uban pa. Karon ug ibalik na sa nato, I thought katong katapusan na nga design final na to kunya murag sumapan tugadi wa na ipadayo na gyud. Karon ug mobalik sa tas uno according to Mayor Rama, so what sa pinakatuig amor lang sa unang kalaki. But anyway, sila may naadiha and they know what they're doing. So, atong waton, tingali o mas maayo na ingon ni Ana. Diba, Cons? Yeah, kung ako, mas ganahan ko nga mobalik sa original nga rota. Kay katumanggong original nga rota, daghan na tog na, na to kadaghan ba? Buong mga kung anong pag-last nga administration, kalit lang tog simang, giusab na pod. So I hope mas matimbang-timbang nila og asay mas maayo katubang karaan nga rota or katubang bag-ong gi-propose. But either way, I would be hoping nga madayon na gid unta ni kay I remember kaning BRT when it was first raised, I even offered at that time as kapitan, dugay na kaayo to. I-offer gid ko nga kung pwede lang ipaagi nga to because remember ang Banilad Talamban area is one of the busiest streets kay mausad ni lutsanan sa uban nga mangulig Konsolasyon or the northern parts of the province. So I hope madayon and maagi po diha kay makadako siyang tabang actually makatabang-tabang yun siya nga concept para sa traffic problems in our area. Yes, and another thing is kanang gusto ni Presidente Marcos na i-revive ang Cebu railway system. So, wa man ko kadungog na doon ay study nilang Cebu railway system kanito. Well, anyway, at least during my time, ko kalibutan, sa RDC, karon tingali bago, doon na study ni anak. Pero, ang ako ikasulti ni anak ko, during our time sa RDC, buhay pag-arin sa buhay pa sa si Bobby Avila, we were talking about that. Nga mong giingon, nga naman to, nga nung kuan man to, nangawa man tong mga kuan, nangawa man tong mga release, ang mga nara nga hindi mo mag-railway ba?
ipangbaligya man kon. Unya, I don't know, og ang pagbaligya ni Palo ba sa tinganan ni kon, kining procurement law. Pero tindakuan to kon, kila limang ka ng release, pila na. That's still, and you're talking of what? Gikan bas Karkar? Karkar up to there is Danau, ang mao nga train. Kunya ambot gipang giguba man. Nya karon balik sa taas uno. Nya giguba gibaligya na kanang old, kanang opera para mo manakon. Kanang gagian dia, kanang old Philippine Private Railway, something like that, association. So mao na ibalik gihapon tingali na from where it was. So I don't know, pa mo ko do study niya na. Because para kanako kining fixed train, kining ingon ini kon na train gyud na tinuod parehas Bicol Express, pareha adto kanang giguba, kining muni mas maayo ikumpara nimo sa LRT, because LRT is only for passengers. Pasahero naman ako, di na kanimo di na nimo ka kargahan diha og kanang mga sinako nga mais, nga mga bugat kayo nga mga kargamento gikan sa south or north nga imong itumo diri sa Cebu City o sa ubang mga dapit. So kining ingon ini na railway gyud mo ni gikinahanglan. And usa na magmaitigaling atong tukion og kinsa may nganong giguba na og katong pagbaligya unsa man to na subay batos balaod sa tuwang procurement law. Kung kinsa may nakapalit niya adto, maayo ba ang presyo, pila man niya karon, dili lang kay ang train mo ang release mo nahalin og ang mga gibutangan sa release katong mga yakal na kon pretty gahi atong kauya dito madadag atsa nga ordinaryo, maggibang atsa na ito. Kunya aside from that, the place nga gian na ng railway, kinahanglan yun na tag-iya at gobyerno po, tag-iya mga release, gobyerno man. So, ibaligya na ngadto sa mga asnar man tingali, buti sa kapalit niya na. And I don't know kung unsa nang pagkabaligya. So, everything must be put in place, tanahon pagayo, ug nganong naingon na ni Ana, and then ato nang ipadayon katong atong railway. No? So kanang BRT ipalayon pud na kay unya kining atuang expressway kon gikan sa San Fernando ngadto sa Danau nga mag-agis kabukiran kana during my time na aprubahan. So kana gikinahanglan na og suma kuwang man ang kwartas gobyerno para diyan na so gi-encourage na ang PPP, ang public-private partnership para niana og ang uban sad nga mga infrastructure projects karon gusto na ni Presidente Marcos na ipaagi sa PPP, no, kay di na gusto siya nga mangutang pagid ang gobyerno para gisuluhon ang paggasto sa mga infrastructure projects, di ba Cons? Correct. Ato nang atangan oy kay dako kay nagtabang for mobility. Konsidera nga kung gusto untang mahitabo sa carbon, nay ang paglimpyo, ang pagnindot sa tabuan public market na dunay mini park o night market is expected soon. Muna akong gusto pasabot unta sa carbon. Ayuhon lang, limpyuhan, ninduton. Di kayo magbutang-butang og mall. Bisan sa political differences, sa Nicolas Proper Barangay Captain Clifford Jude Ninyao, may commit na mo trabaho hand in hand with Cebu City Mayor Michael Rama sa vision ini nga mahimong Singapore ang syudad. Si Rama bisita sa daghang mga barangays over the weekend, apil lang sa Nicolas Proper, din siya o si Ninyao miniskuter sa beautification ug night market sa tabuan. Maunta na gihimo sa carbon. Ako siyang giingnan na way problema kay parihas may gusto
o mahidlo o ma-improve pagyod ning dapita ang sa iyang vision to be Singapore-like. Si Ninyal belongs to the opposition bandos many pundo kauswagan, samtang si Rama, of course, sa Partido Barog. Si Ninyal nagkanayon nga ang uban mubutang og kolor ngadto sa pagbisita ni Rama apan siya nagkanayon ng ilang gidiskuter ang concerns lang sa barangay. As Rama talked about clearing the sidewalk, si Ninyal also shared to the mayor his long-time problem with illegal parking sa Tabuan. Ang atubangan sa Tabuan nga sige na kung reklamo nga gihimong parkinganan hawana na ugwa na mo overnight parking sumad ni Ninyal. Kung malhawa na comes the beautification of the area. Pagka mahawa na siya ug bag-uho na ang design murag park ba. Along with this, there will be a night market in the area. Unya anha na diha, ibutang ang night market kadtong namaligya sa pikas na side, kanang mga kananan ibalhin diha, pati ang mga naninda dapit sa simbahan ibalhin diha suma ni diya. Naraman diya na, ingon ana, di kay mall-mall, unya atong kwarta tanan di Sugbo datos Manila, adto na hinoon dito, ipanggasto ang kwarta sa Subuanon, unya sige tag propaganda ng small and medium industries, unya ang passion din natong small and medium industries, pinagis pagtukod ng mall, that's anti-poor. Parte panahon kon. Ito'y padangat ang diandam ni Tatay Dodong niyang pulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa galanggo. Kay ang bayad sa pagpakasala mo ang kamatayon ug ang gasa sa Dios mo ang kinabuhing way katapusan nga na kang Kristo Jesus atong Ginoo. Roma 6:23. Tungod kay kita makasasala sa pagkatao pa lang nato gikan sa sabakan sa tunginahan, kita naisip ng mga patay. Sa Salmo 58:3 nagingon, ang mga dautan nagpabiling dautan sa tibok nilang kinabuhi. Bakakon sila, sukat silang pagkatao. Mabot kita dinhi sa kalibutan nga namatay sa itong mga sala o sa itong pagkinabuhi. Ipasagda nato ang sala na magpabilin ka nato. Tungod nini, huwag katarungan nga kita makapuyo sa kinabuhing dayon uban sa Ginoo. Kay wala man kita ibuhat nga makahimo natong takos alang nini. Apan salamat sa Ginoo tungod sa iyang dakong gugma kanato, iyang giula ang iyang kinabuhi aron kita mabuhi diha kaniya. Walay si bisan unsa nga makatugkad nini maong misteryo. Dili kita takos ug igo lamang kita sa pag-ingon, Ginoo, salamat kayo sa imong gibuhat alang kanato. Usa kini katalag sa grasya. Maigsoon, mo kini ang ulo nga naghatag kanato kinabuhi karon ang kaban. Magampo kita. Lang itong amahan. Ang imong gasa way makatapong sa kabililhon nini. Ginoong Hesus, imong gihatag imong kinabuhi aron ako mabuhi. Daghang salamat sa imong gibuhat alang sa among kaluwasan. Amen. At samahan sa Anak ng Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa galanggo. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa itong tulumanon. Daghang salamat sa koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma.
Nanay Dayan and Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce. Diri sa studio, si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Maluy Nocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa panghitabo. Usa ka pagtuo. Usa